atong tubagon ang pangutana. Pastor, kung maayo ang Dios, nganong dautan man ang kalibutan? Pastor, ngano man nga ang Ginoo nag-create man sa yawa nga nay ability to make wrong choices? Nganong wa man siya, Pastor, nga ibutang na bitog design sa Ginoo bitaw nga iya pagabuhaton di gid siya musupag sa Ginoo, i-program gid sa Ginoo, kay parang wa gid mitabo nga dautan diri sa kalibutan. Nganong gihimo man na, Pastor? Why God gave the ability to Satan to make wrong choices? Paminaw mo magkaigsunan, nakadungog jud ko mga sugilanon niya, Pastor, kung dili patungod sa akong pagpaningkamot aning simbahan, ako magisikat ani, Pastor. Ako yung nagtukod ng simbahan, kundi pa ako ningkamot ani, di gini mo tindog. Pastor, di gini makapalit ng sakyanan sa imong simbahan kung wagi ko ningkamot. Ako gini ningkamot, Pastor. Ako. Pastor, ngano man yun, naabot man siya diri sa kalibutan. Mayang gabi, magkaigsunan, nalipay ta nga karon nga gabi, nahiusa kita ni ining virtual platform kay gusto nato tunan ng pulong sa Ginoo. Karon nga pandemic, na ako'y friend from Davao, nga na siya'y bugtong anak. Nakaibalod jud ko gyud sa niya pagpangga ang anak, gikan pa sa pagka-kinder, hantod sa elementary, uban-ubanan, ginhatod gyud. Niabot og college, ni graduate, na minyo. Ilang bugtong anak, nagsakit during pandemic time. Magaisunan, sad story kay iyang anak namatay. Pagamatay gyud sa iyang anak karon, nangutana siya, Pastor, is God good? As an ordained pastor, I answered, yes, God is good. Isa nga naman, Pastor, kung maayo pang Ginoo, tanawa ang kalibutan, tanawa ang pandemic, Pastor, grabe ang gidala nga problema. Grabe ang bagyo, Pastor. Grabe ang lunop, grabe ang kamatay, Pastor. Can you answer me if God is good? And I answered to him, I said, God is good. But, Pastor, why the world is very bad? Magaisunan, mao ni ato ang tun-an karon nga gabi. If we have a good God, why we have a bad world? Kung tanan to magaisunan, nagpadayon ang gira karon sa Ukraine o sa Russia. And it is affecting the world economy as well. Kung atong tanan magaisunan, World War I and World War II, nikilas og 80 million people, including innocent. Mga inosente nga mga tao, luoy kay nangamatay mga sundalo in the World War I and World War II. Almost 80 million ang taong nangamatay. Pastor, if God is good, why are these things happening? Ganun hitabo man ni Pastor, kung Dios maayo pa. Pastor, bisag asa ka, bisag diri sa Cagayan de Oro City karon, dagag mga tao nga nangapas mo. Dagag nangamatay everyday tungod sa famine, Pastor. If God is good, nganong daghang nangamatay sa pasmo. Pastor, nayusa ka batanon nga buutan kayo. Maayo kayo sa pagpangalagad, leader sa iglesia. Nag-drive sa iyang sakyanan nga kotse. 22 years old. Pag-drive niya going to the church, nabanggaan siya og dako nga truck. Nga ang nag-drive sa mong truck, hubog. Pastor, instantly, katong bataa namatay. Pagamatay sa bata, Pastor, ang iyahang nagbangga niya nga hubog, bisan gani og gas-gas sa lawas, wala gyud. Is that fair? If God is good, nganong gitugutan man, Pastor, kining panghitabo sa kalibutan. Ang COVID-19, magkaigsunan kita na nagugahapon. Ang cases as of yesterday was 497 million. Ang nangamatay sa tibok kalibutan is 6.17 million. If God is good, nganong nahitabo man ni Pastor? Nganong nahitabo man ni Pastor kung Diyos maayo ba? Karon nga gabi magaigsunan, pag-ampo ka mo diha, atong tubagon, pinasikat sa balaan nga kasulatan. Dadun muna ako sa sugilanon magkaigsunan, nga nahitabo niining island of Patmos. Ang island of Patmos, gamay lang, mas dako pa ang Samal City o Camiguin. Because this is just a 9 miles long from one end to the other end. Gamay ra gyud mga kaigsunan ang Patmos Island. But you know what? Nahimo ni siyang prisuhan in the 1st century. It was a penal colony in the 1st century. Tanan nga mga mulabad gani sa Roman government, diri ibutang magkaigsunan, dili tagag baruto, di po sila makalangoy, piting lauma po, mga lumos po sila, mga matay gyud sila diri.
And you know what? Kung tanaw na to karon, this was taken last 2007. Nindot na kay nanay Magnificent Harbor ang kani karon nga island. Gani, kung tanaw na to sila layo, mao ni ang pananaw mag-iisunan nato sa island of Patmos of today. But I want to tell you, in the first century, ang tinunan sa Ginoo nga si John the Revelator was exiled in this island. He was alone. Mapamalandong na ko magkaisunan nga ang tigulang apostolis ni Ginesos, approximately 90 years old, was sent to this rocky and barren outcrop. Nag-inusara nga luoy kayo. Ma-imagine ako magkaisunan nga kani nga ladder diri, iya po ding naigo sa iyang tiil, nagsaka kanaog po siya diri, ug kaning mingaw nga dapit nga akong gishow ninyo karon, mao po ni iyang gilakwan-lakwan. You know what? But I want to tell you, the book of Revelation is written by John the Revelator in this island. The book of Revelation is known to be an eschatological book in the Bible, Daniel and Revelation. If you think about eschatology, it talks about what is happening in the end time, what will happen in the end time. Kaning Revelation nagisgot sa mga panghitabo sa kapanahunan nato karon mga hinigugma kong mga higala. I want to tell you, nga sa kangit-ngit sa kuiba nga diin dito siya nagpuyo. The glory of God, the heaven's glory, eliminated by the angel of God to John. Sultihan ta mo mga bata noon, sa inyong mga struggles in life today, daghan tag problema tungod sa pandemic, problema na matyan ta, problema ta tungod kay daghan tag mga na heartbroken ta, daghan tag problema, we have the sorrows of life. I want to tell you that in spite of that, ang Ginoo may eliminate sa iyang kahayag kanimo ug kanako. Can we say amen? If you're here, I believe that you will say amen as well. Nga aduna day kahayag ipadanag ang langit sa imong ngit-ngit nga kinabuhi karon. Ang pinadayag uno-uno, nagkanayon magkaigsunan, the revelation of Jesus Christ, which God gave him to show his servants things which must shortly take place. And he sent and signified it by his angel to his servant John. Take note, asa gikan magkaigsunan, it is from God. Gipadayag nga kang Ginoong Hesus, gihatag sa manulunda nga gisignify niya magkaigsunan o gihatag ngadto sa iyahang sulugoon nga si Juan. Take note, from God the Father to Jesus Christ the Son, given to the angels and signified it, and was given to John. Mo nang nasulat kaning libro sa pinadayag. Nalipay gyud ko magkaigsunan. Ako as a pastor, gibasa ni ginako ning Revelation 1 hangtod na human gyud. Nga ingon sila, pastor, makalibog ba ng pinadayag pero mag-ampo ka si Ginoo, mga kagiya si Ginoo, pasabton jud ka. And then pag naaga na kay kalibog, mangutana kasi mo mga pastor, mangutana kasi mo church elders, I know that you will understand. Kaya nga no, pinadayag ni gikan sa Dios. Gihatag ngadto kang Ginoong Hesus, gihatag siyang anghel magkaigsunan, gi-signify, and was sent to his servant John. Karon magkaigsunan, atong tubagon ang pangutana. Pastor, kung maayo ang Dios, nganong dautan man ang kalibutan. Ang Revelation 12:7-9 na kanayon. Nga adunay gubat, adunay gira nga to sa langit. Si Michael, which is Jesus Christ, uban siya manlunda magkaigsunan, nakiglaban ni ining dragon. Uban sa iyang mga anghel pod. Ug kaning dragon na pilde, gitambog ngadto magkaigsunan sa kalibutan, kaning bitin sa kakaraan, nga gitawag og devil and Satan, nga mao'y nangilad sa tibuok nga kalibutan. Unsay nito po magkaigsunan. Natay mga pangutana, Pastor, ang langit perfecto man. Why was there war in heaven? Can you answer me that question, Pastor? Nga naman nga naamay gubat sa langit, Pastor, nga perfecto man ang langit. Pastor, asa man ka ning dragon nga imong gisulti karon? Magkaigsunan, tubago na ko na ang pangutana, kung ang Dios ba ang naghimo aning bitin? Kung ang Dios ba naghimo aning yawa? Kung ang Dios ba naghimo aning dragon? Kung ang Dios ba naghimo aning kaaway nato karon magkaigsunan? It is very clear in the Bible, in Ezekiel. Tubago na ko na magkaigsunan kanang pangutana sa sinulat sa Biblia sa Ezekiel 28:12. Nga na yun. Thus says the Lord God, you were the seal of perfection, full of wisdom and perfect in beauty. Ang Dios ba naghimo sa dragon? Ang Dios ba naghimo sa yawa? Ang Dios ba naghimo anang old serpent nga mo ang yawa magkaigsunan? I want to say it's now. Because ingon na Biblia, you were the seal of perfection, full of wisdom and perfect in beauty. Unsa pa gyud?
You were the anointed cherub who covers. And I establish you. Ako ang nagapundar kanimo. Mauni di ay si Lucifer. Gani, ingon ang Biblia. You were on the holy mountain of God. You walk back and forth in the midst of the fiery stones. Pagkalami kang description sa balang nga kasulatan kang Lucifer. You were perfect in your ways. Tanawa magigsunan? You were perfect in your ways from the day that you were created. Unsa ba? Putli day siya nga gilalang sa Ginoo. Gikan sa panahon, gikan sa adlaw nga siya gihimo sa Ginoo. Pero ang last line basaha, till iniquity was found in you. I want to tell you that the first sinner is not Adam and Eve. The first sinner is Satan. Pero tubagon na kung pangutana, magigsunan nga ang Ginoo dili naghimo, wala naghimo og yawa. Apan gihimo siya nga perfect in beauty, and then perfect from the day that he was created hangtod ngang sala nakitan diha kaniya. Your heart was lifted up because of your beauty. Nagpamati sa magigsunan tungod sa iyang kaaniyag. And who you corrupted your wisdom for the sake of your splendor. Na ako'y barkada, guwapa akong barkada. Ginan ko nga pa pagka nagminyo. Insa dagag nanguyab na ako, pastor, pero di gina ko sugton kay guwapo biya ko niya. Anang uyab na ako, di man mga guwapo. Mo na pastor, gusto biya pag guwapo mong uyab na ako niya kay sa among simbahan pastor, wa man po'y guwapo kay mga Adventista. Uy, nay ko pangitaglain nga simbahan nga nay guwapo nga mga Adventista. Apil og mga singles professionals, apil ang mga kangres, magkakita kag daghang magwapo dito. Insa busy po ko sa trabaho pastor. Karon 45 years old na siya, wa pag ginamini magagisunan. Nagsalig siyang kagwapa. Ang yawa biya inana pod. Your heart was lifted up because of your beauty, and you corrupted your wisdom for the sake of your splendor. The question is, pastor, ngano man nga ang Ginoo nag-create man sa yawa nga nay ability to make wrong choices? Nganong wa man siya pastor nga gibutangan bitaw design sa Ginoo bitaw nga iya pagabuhaton di gid siya musupag sa Ginoo, i-program gid sa Ginoo kay parang wa gid mitabo nga daotan diri sa kalibutan. Nganong gihimo man na pastor? Why God gave the ability to Satan to make wrong choices? Magigsunan to answer that. Naman mo'y mga anak. Ako na ko anak si Ikoy nga 9-year-old akong kamanghuran. Unsa ka akong anak butangan ako og bolt iyang ulo. Wala og tuo, butangan ako og bolt, and then mabuntag akong luagan, pagkagabi akong hugtan. Ngayon luagan ako tungod kay gusto nako nga ibutang diri ang giprogram nako sa iya. Butangan ako program ba? Nga di siya makabot, kung unsay gusto nako, mao gyud ang tumanon. Butangan ako magaisunan nga usay isulti niya. Nya mayon din na siya, Daddy, ugma, Lunes, mo ni ang taho diri sa SPUC. Alas 10 sa buntag, palit yun og duha ka taho nako kana yung pinakadako nga 30 pesos each nga glass kay gusto gyud ko anang taho. Daddy, gigutom nako, mukaon nako og paniud to. Magigsunan. Unsa isulti sa kong anak, i-program nako, ibutangan nako diri og chips nga parang unsa isulti niya, unsa ibutan nako mo isulti. God is not like that. I want to tell you that if God is not giving ability to Satan, magigsunan to make choices, alang ka nato magigisunan kung wala tayo abilidad sa pagpili. I want to tell you, we don't have also the ability to love. And if we don't have that ability to love, we don't have also the ability to be joyful and to be happy. God is not like that. God is giving you the freedom to choose. Apan ang pangutana sa Biblia, Pastor, naunsa man nga paaging ang yawa na tagak, imong gisaysay ganiyo that He is created perfectly. From the time that He is created, He was perfect until iniquity was found in Him. The question is found in Isaiah 14:12-14. Pero ang tubag magigsunan, naarapod in the same chapter, in the same verse. How? You are fallen from heaven, O Lucifer, son of the morning. Ang tubag magigsunan, for you have said in your heart, I will ascend into heaven. I will exalt my throne above the stars of God. I will also sit on the mount of congregation on the farthest sides of the north. I will ascend above the heights of the clouds, and I will be like the Most High. There are 5 eyes stated, magkaisunan, igun ni Ezekiel. Mao ni ang gusto rin sa yawa, magkaisunan. His sin, ang iyang sala, is because centered on Him, I.
Paminaw mo magkaigsunan, nakadungog jugo mga sugilanon niya. Pastor, kung dili patungod sa akong pagpaningkamot aning simbahan na, ako magisikat ani pastor. Ako yung nagtukod ng simbahan, kung di pa ako ningkamot ani, di gini mo tindog. Pastor, di gini makapalit ng sakyanan sa imong simbahan kung wagi ko ningkamot. Ako gini ningkamot, pastor. Ako magkaigsunan, kung naala sa inyong iglesia, makulbaan ko. Kana bitaw ang tanang credit para rulong na sa imuha, dili bitaw sa Ginoo ug sa uban nga mga tao. Dili bitaw tanaw nang hiniusa na to nga pagbuhat, kitanawon gyud ang imong kaugalingon magkaigsunan para musikat juga ay this is what Satan did. Nakinumdum ko sugilanon sa usa ka baki nga very smart nga baki. Tanaw siya sa kalami sa langgam ug lupad-lupad. Wow! Amazing ang birds, but I cannot fly ingon ang mong baki. Di mo jud ko makalupad usaon man gyud nako ni. And then smart man ng baki, nabasa na ko for the sort of illustration magkaigsunan. And he said, okay, I have to use my mind. Gi-approach niya mga langgam nga duha. Isang mga langgam, paminaw mo, na ako stick. Paako na ako sa akong baba. Kamu pong duha. Kamong duha, mga dagko mga langgam, paaka po ninyo ang both sides sa stick. Pag sinyas na ako, di ko musulti, kay nagpaak man ko. Pag sinyas na ako, lupad-lupad mo, kay mo apil, pugog lupad ninyo. Iyon langgam, sige. Paak na ang baki, magkaigsunan, papaak niya, paak po ng duha ka mga langgam. Pag sinyas niya, lupad! Pastila nilupad ang duha ka langgam, ilang gibit-bit ang maong baki. Abi ninyo, ang baka, ningon na baka, pagkayahay, kami di gid mi kalupad. Ang kanang baki, di mo ginakalupad, nga nung nakalupad man siya karon. Wow! Giguyod siya, gitangag siya, duha kang mga langgam, yang both sides of the stick, gipaak, naglupad-lupad, gipakpakan magigsunan sa mga mananap. Pastilan, piting lipayas, baki isa nakalupad-lupad, nagyug ko. Una-una niya, pagkanindot di ay kay ni makalupad di ay ka. Hangtod, ang kanding niingon nga, kinsa man kang idea na no? Kinsa man kang abilidad na nga nakalupad man gyud nang baki? Nakadungog mang baki magkaigsunan. Niya siya, ako, pagsulti niya ako, nakabuhi iyang baba sa stick magkaigsunan, natagak ang baki, patay gyud ang baki, kinatagak siya. This is like Satan. Satan is like that. I will exalt my throne above. I will be the most high. You know, Lucifer's desire is the higher position. Gusto siya magkaigsunan nga mutaas pag yun ang iyang position. He want to have an exalted throne and rulership and dominance. Mo ni ang tulo ka desire sa yawa. Bantayan ninyo na. Taas og posisyon, exalted throne, siya gi mangulo magkaigsunan, ug siya gyud ang musakop sa tanan nga siya goy hawod niya na. I want to tell you, he questioned God's authority and he questioned God's fairness. Ang nakita sa yawa ni Ginesus, dili Dios. Apa nakita niya ng atong Ginoo usa ka kalaban. Lucifer saw God as a rival. But I want to tell you, young people makigsunan nga nagapaminaw karon. Taliwala niya ng tanan. Taliwala sa paghatagak sa tao, ang gugma sa Dios mo'y pundasyon sa iyahang gobyerno. Are we not thankful with that? Ako pasulan tayo nalipay ko. Nakabaton tagugma gikan sa Ginoo. Kay mauni ang gipatukod niya sa iyang gobyerno magkaigsunan. Wa niya gipatay, gihatagan kitag abilidad sa pagpili aron makabaton kitag abilidad sa paghigugma ug makabaton kitag abilidad magkaigsunan. Kung natay abilidad sa gugma, makapili kita aduna tay abilidad sa pag-angkon ug kalipay ug mapasalamaton nga kasing-kasing. In the Bible, 1 John 4:8, God is love. It is known, bisag gagawing bata makimemorize ani nga text, God is love. Ug sultihan ta magkaigsunan nga ang gugma sa Dios is the answer to the rebellion of men. That the love is the answer. That love is the answer to heart's rebellion. Sa atong pagrebelde sa Ginoo, sa atong pagpakasala, sultihan ta mo nga ang gugma sa Ginoo mao di ay ang tubag ni anang tanan. Unsa man sa yawa magkaigsunan pag face ang challenge, giun sa Ginoo pag face ang challenge sa yawa. Nga naman, pastor nga, mura bag lamigas, pastor ba, nga kibalo kang ngumukpaak nimo, nga nung naman gigipatay sa Ginoo, pwede man tanya patyo ng lamigas. Kita pwede ba ito, pastor, ako, kanay lamigas, mapaak ng magkaigsunan, unahan ba na ako patyo ng Ginoo before ko paakon. Inanong tang Ginoo. Nga nung man niya tamaki, nga nung niya gipatay ang yawa, pastor. Parang wa nung tay problema sa kalibutan, wa nung tay kamatay, wa nung tay problema sa tanan, wa nung tay mga kapakyasan sa kinabuhi, pastor. Nga naman nga manggipatay sa Ginoo. I want to tell you with this illustration. What if the president of the country is ruling successfully in his country? Pero aduna gay congressman nga
o senador nga naglabad magkaigsunan. Nga nangumbinsi po siya kauban niya mga senador nga atong kalabanon ng presidente kay nag-question ta sa iyang pagka-presidente. Akong pangutana, unsa may buhaton ninyo? Just like President Duterte. Unsa may buhaton ni President Duterte? Iya bang pangitaon iyang mga shooter gyud? Kanibang iyang mga sundalo gyud nga mga maayo unya iyang ipapusil katong congressman o senator nga naglaban sa iya? Sa atong Pilipinas, wa na nitabo magkaigsunan nga gipapatay. Kay balo mata kada laban. Pero wala agi niya gipapatay. Ngano wa man niya gipapatay magkaigsunan? Kay nga ipapatay niya, akong tanaw, sa inyong tanaw, ma-justify kay iyang pagka-president? Unsay sulti sa mga tao, maingon nga wa gyud siya sala, maayo ang pagka-presidente kay iyang gipapatay? I want to tell you, kung ipapatay sa Ginoo magkaigsunan ang yawa, the whole universe will see it. Kita magkaigsunan makikita, it would serve God not with love, but by fear. Ngano wa gipatay magkaigsunan niya? Tungod kay makita sa tibok universo, we have the unfallen worlds around us magkaigsunan, around this planet Earth. Piti naghanag unfallen worlds magkaigsunan, nga nagatanaw ka nato. Kung ipapatay niya magkaigsunan, sutian ta mo, magserbisyo ang tao, pinaagi sa kukahadlok, dili sa gugma. And this is it. Ang gusto sa Ginoo nga buakon kani nagagapos nato magkaigsunan nga kahimtang. The question is God really just, Pastor? Is His way really best? Maayo ba, Pastor? Pastor, tanawa. Ang Biblia nagsulti, Revelation 12:9. So the great dragon was cast out, that serpent of old, called the devil and Satan, who deceives the whole world. Gitambog in taon, diri sa kalibutan, uban siyang mga anghel, gitambog uban kaniya. I want to tell you, pagkaisunan, that the universe, not only the planet Earth, the whole universe must see that God is love and His way is best. Ang tibok universo magkaigsunan ang fallen world will see that God is love ug ang iyang pamaagi gyud sakto, dili in the opposite way around. Pastor, ngano man gyud nga naabot man siya diri sa kalibutan. Paghimo sa langit ug sa yuta, ingon ang Biblia, Genesis 1, first day, God said, my creation is good. Second day is good. Third day is good. Until 7 day magkaigsunan, it was all ended. Nahimo sa Dios ang langit ug yuta magkaigsunan. Iyang comment was, it was very good. Nindot kayo. Apan gitambog man diri ang yawa magkaigsunan, nga naa ato maginikanan, tanawan tungod kay naa magkaigsunan, ingon din ang Ginoo, kumaon kamo bisag unsang kahoy, bisag unsang buhang ang kahoy diha sa tanaman, ayaw lang mugkaon ang naagis tunga-tunga, kay sa panahon nga kamo mugkaon, kamo mamatay. Unsay tubag sa yawa? Dili kamo mamatay. Natay topic ani for the next few days. Tubago na to magigsunan. Ang yawa tanawa kung kisibakakon, ang Ginoo ba ang yawa? Ang yawa, di ka mamatay. The moment you eat, mukhaon ka ni dili ka mamatay. Your eyes will be open. Ingon ang yawa. For God knows that in the day that you eat of it, your eyes will be open and you will be like God, knowing good and evil. Ingon ang yawa, you will not surely die. Di ka mamatay. Pero ingon ang Ginoo, the moment you eat this one, you will die. Akong pangutana, asa man siya nagsiba, buhay pa? Patay magkaigsunan. Pero ang yawa, bisan karon, iyang gipabalos na tibok kang kalibutan, nga kung mamatay ka, dili gyud ka mamatay, naapag kay kinabuhi magkaigsunan. Mo na tunan nato sa pipila ka mga gabi. I like that topic magkaigsunan. I am excited to present that state of the dead few days or few nights from now. You know, ang yawa gyud mo'y nagtintal kanila magkaigsunan. Because of that, mo hinungdan niya na kamatay. Naipas mo, na mga linog, na mga udet, nalipay ta kaniya ang ADRA Philippines na si Sir Jerry Ringquillo diri magkaigsunan and all his staff naron diri gani naminaw sa atong presentation na sila nagtanaw gyud ko gani uy ngano nag-jacket man sila mura man sila gikan sa Bagyo no kay mga ADRA man mga relief man magkaigsunan nila gyud tabang man gani pero grabe ang kalibutan karon because of that sin. Ang sala magkaigsunan produces anxiety, kukahadlok, pag-antos o kamatayon. Take note of that. Ang pangutana, Pastor, kinsa man ang pasanginlan nato nini? Nga naman, Pastor, nga ang Diyos maayo, pero ang kalibutan dautan man. Pastor, nga nung daghan magdangamatay. Pastor, nga nung nagapadayon man ang gubat karon. Pastor, nga nung daghan manangapas mo karon, Pastor. Pero daghan na nag-antos, Pastor. Daghang mga bulag ba nag-asawa? Gahapon magkaigsunan na ako, igduhagi ang puan. Kay puros, gibiyaan sila sa ilang bana magkaigsunan.
Makaluluoy kayo, perting hilak sa akong pagampo gahapon. Gipanggakos na ako magkaisunan nga ako mga close friend. Luoy kayo kay gibang biyaan silang mga bana. Pastor, kinsa may responsable ni akong tubagon magkaisunan ang Biblia. Ang Biblia, nagsulti, iyon na Ginoo, ang gingharian sa langit, susama sa usak ka mag-uuma, nga nagpugas siya mga agbinhi sa iyang uma. Apan sa ilang pagpangatulog, ang kaaway, take note of the word, ang kaaway, nagtanom usab og bunglayon, nagdungan og tubo magkaigsunan, nga gani gikaon pa sa bunglayon ang mga maayo nga mga tanom. Sultian ta mo, gi-question sa mga disipulo. Tanaw ang question. Sir, did you not sow good seed in your field? How then thus it have tares? It have tares. Ang tubag ni Jesus magkaigsunan is found in Matthew 13:27. He said to them, an enemy has done this. Kinsa naghimo ni magkaigsunan? Ang yawa. Tubagunta ka. Nganong daghang kamatay, nganong daghang bagyo, nganong perti daghang naglinog, daghang kamatay magkaigsunan, dili ang Ginoo mo naghimo nini. Apan ingon ang Biblia, ang kaaway mo'y hinungdan nini. Ang kaaway mo'y responsable nini kay siya mo'y naghimo aning tanang kadaot sa kalibutan. Ang Dios maayo. Apan naa ang yawa nga naghatag og dili maayo mga higala. Sultian ta mo, tungod niya na nagresulta sa kamatayon, resulta sa pasmo, o resulta sa tanang problema nga atong giatubang karon. Grabing sukuha sa yawa magkaigsunan. Ang gusto sa yawa nga maangkon ka niya sa iyang kinabuhi. Gani 1/3 of his angels nakig-uban pag yun niya. Iya pag yung nadala. Mga balaan nga mga malunda apa nadala sa yawa. Gipantambog magkaigsunan diri sa kalibutan. Sultian ta mo. Ang atong unang ginikanan nga siya na nagsiba, human nga nakasala. Gipangutana sa Ginoo. Asa man kamo. Wa ba mo nakapangutana, pasulan tayo, tubaga ko na. Di ba ang Ginoo na kailaman? Di ba ang Ginoo na kaibaluman? Apan nga nung nangutana man siya, asa man kamo? Where are you? Adam and Eve, human nga nakasala mo, asa man mo? Nagpasabot pastor nga wa gyud na kailang Ginoo, wa na kibalang Ginoo kung asa sila. Magkaigsunan, I want to illustrate like this. Naglakaw ko one time, nag-camping me, gikan sa bukid magkaigsunan. And then, ang among road, na part nga magbulag ang wala og tuo. Kami nga mga campers, padulong gyud ni dito sa duo ng dalan. Hiniusa, pero na part nga magbulag na. Na pawala na apoy patuo. Ang among destination sa among trail padulong mi sa tuo. Pero ang among mga higala magkaigsunan ng duha, nga naguna, diri sila sa wala. Ako nga nakakita, ningon ko nga, hoy, asa man mo? Nakakita ko magkaigsunan nila, pero nangutana ko, asa man mo? Because it is a call of redemption, and it is what God did. When He asked, asa man mo? It is a call, asa man mo? Na mali inyong dalan, balik mo diri sa sakto nga dalan. Mo na ang papangutana sa Ginoo, asa man kamo. It is a question of redemption. It is a question of bringing them back to the right path. Kaya nangawala sila magigsunan. But I want to tell you, adunay saad ang Ginoo sa tanaman sa Eden. Human nga nakasala sila igsuon tungod sa yawa. Again, tungod sa yawa. I want to present to you the first gospel text in the Bible. I like this text magigsunan nga makita sa Genesis chapter 3 verse 15. Nga niinon, and I will put enmity between you and the woman. Akong ibutang ang panag-away, taliwala kanimo ug sa babae. Ang Ginoo may nagsulti sa bitin magigsunan. Iyang gisultihan ng yawa. Ibutang na ako ang panag-away kanimo ug sa babae, sa iyang kaliwat ug sa imong kaliwat, ug imong paakon ang iyang tikod, ug pagabuakon nila ang imuhang ulo. Magigsunan, sultihan ta mo. Kani nga gospel text in the Bible. I love this. This is the first gospel text I know as a theologian. Walay lain text magkaigsunan nga nag-present before ani. Genesis 3:15 is the first gospel text because this text is talking about Jesus Christ. Nga naman, tanaw pa sa Jesus magkaigsunan. Ang iyang kaliwat, ginagukod. Iyang kaliwat magkaigsunan, ginapatay. Last 2018, nakatumi sa Germany,
sa World Youth Congress magkaigsunan, and then we happen to add to gid sa Roma. Pag-abot na mo sa Roma magkaigsunan, nakita gid mo itong stadium. Kani itong great stadium sa una nga gi-preserve yun hantod karon nga mao tong stadium nga dito ibutang ang mga reformers kay dito ipakaon sa mga dagkong leon. Wow! Gitan-aw ginamo magkaigsunan pagkadako kay sa stadium. Nga dito na ibutang ang mga tao di ay nga wala gyud na nagpabilin gyud sa kamatuoran. Wa gyud magkaigsunan nagpadala sa Roman Empire. Abi nimo ibutang dito ipakaon sa mga leon hangtod sila mga matay ug makit-an sa mga tao sa ilahang mga mata unsaon sila pagkaon sa mga leon. Nakabisita ko magkaigsunan. This is the fulfillment of Genesis 3:15 nga panag-away sa imong kaliwat ug sa kaliwat sa babae. Imong paakon yung tikod ug buong kago na imong ulo. Mao ni magkaigsunan. Jesus Christ came on earth as a baby. Pero magkaigsunan, nagpakamatay siya. Gipatay siya magkaigsunan alang kanimo ug kanamo. Nagpakamatay siya alang kanimo. And this is the fulfillment of Genesis 3:15. Nga unya magkaigsunan, paakon, bisag asa ta karon. Sultian ta mo, lutuson ta in the coming years, in the coming days. Nga naman, kaya nagbantay ta magkaigsunan sa pagbulutan sa Ginoo. God sent His only Son na maghatag kanimo og solution sa problema sa sala. I like that. I love Jesus who died at the cross. Unya nagsulti siya in Jeremiah 31 verse 3. Yes, I have loved you with an everlasting love. Are you not happy tonight that we have a God whose love is so amazing na naghatag kanimo kanako kasiguruhan sa kaluwasan? Why doesn't God do something if He still loves us? I want to tell you, He did something by sending His only Son. Ang challenge sa yawa, if you die, way may tabo. But Jesus came. He lived on earth. Nagpakamatay siya alang kanimo ug kanako. Nga naghatag kapasulantaya ug kusog. Naghatag kapasulantaya magkaigsunan. And I want to tell you, wa lang siya namatay, panabanhaw siya. This is an amazing experience. Nakita sa disipulo magkaigsunan ang iyang kamot nga linansangan. Ang aton Dios na banhaw alang kanimo ug kanako. Ang kalibutan dautan. Apan ang Dios niyanhi magkaigsunan aron muhatag og kasulbaran sa tanan natong mga problema. Christ was risen for you. Sugilanon sa usa ka grade 3 nga class nga naitulo ka mga bata nga badlongon ingon ng maestra, tagaan ta mo og assignment. Tagaan ta mo og empty box. Uli mo sa balay, pagbalik mo ugma, butangin ninyong empty box of something that has something to do with the new beginning. Pag-ugma, the first boy stood up, kurinta sila kabuk classmates, gilibutan sila. Isa, ma'am, mao ni ang something to do with the new beginning. Gibutan na kong liso, ma'am. Kaning liso, may gatanom, mahimong kahoy, mamunga, daga na pong liso, igatanom, mamunga na po, ma'am. Hantod mo kulyanap sa ibang kalibutan. Mao, gini, ma'am. Dako ko grado ani, ma'am. Inang maestra, very good. Kipakpakan. Ikaduha nga bata, he opened his box, gibutangan niya dito piso. Isa, ma'am, kaning piso, ma'am. Mahimo ni siyang manok, mangitlog, mahimo og piso, mangitlog, piso, mangitlog, mahimo mungaan magaiso. Ma'am, unya kulyanap sa ibang kalibutan, ma'am. Kaniyang liso, ma'am, ipakaon na ko na sa akong manok, patay na. So, di na mo kulyan na, ma'am. So, mas kusog-kusog ang pakpak, kaya mo na ipakaon ng liso. So, pakpak magaiso na, ikatulong nga bata, he stood up and he presented the box. Ina may isa, i-open the box. Pag-open magkaigsunan sa box, wag isulod. The box remains to be empty. Gikasaban sa maestra. Ina may isa, pagkapulpul yun mo. Pagkatapulan yun mo. Di ka i-present na ko, dili ka pa pasaro na ko, balik ka grade 3 next year. Imo kong gipakaulawan. Tanawa, gitagaan tag empty box. Imo gyapon gi-present empty box, ingon na yung classmate. Gibutangan tayo na magmumuho. Unya ingin, ma'am, kaning mumuho, ma'am, kaon ni ma'am, nyaw man, ang kaon na may healthy ko, magminyo, ma'am, mga anak, ma'am, hantod. Ana, unta, mumuho lang unta to. Tig-atig ba, parang mapasar lang ka. Muragi pa kulawan amang bata. But he stood up and said, ma'am, I am convinced yang liso is a mark of the new beginning. I'm also convinced nga kaning piso, ma'am, is the mark of the new beginning. No problem with that. Classmates and ma'am, I want to tell you that this is an empty box. And why it is empty? He said, ma'am, I want to present to you that this empty box is the graveyard of my Savior, Jesus Christ.
Huway sulod ni ma'am, kay mo nilubnganan sa ako ang manluluwas nga si Ginesus. Namatay siya ma'am, but after 3 days, nabanhaw siya ma'am, ug ang iyang lubnganan, wa na'y sulod. Ma'am, ni saad siya. Nga bisag ikaw mamatay ma'am, pumutuo ka kaniya, banhawon ka sa iyang pagbalik ma'am. Magkaigsunan, it is just a story, but it has a lesson. Why? Kaya hindi nos nagpakamatay ug nabanhaw siya, alang kanimo ug alang kanako. Ang Hebrews 4:15 and 16 na kanayon. For we do not have a high priest who cannot sympathize with our weaknesses. Si Pasulantaya na ikapakyasan. Si Pasulantaya is a sinner. You who are listening to me are also sinners. Kitang tanan magkaisunan. Ang atong gikinahanglan karon, ang Dios nga nagsulbad sa problema sa sala nga may makasabot kanato magkaisunan. Usa ka bata ning siya ma gusto ko mo palit og iro. Inyang mama nako amantay kwarta. Insya ma mamaligya ko newspaper. Para mo palitan jud tag iro ba. Insya nak magbike man ka, hinahingnan lang jud og pedal na ka. Hinahingnan lang sa lagi maay kabala ka ma. Na maligya gyud ang bata magkaisunan. Nagsakay sa iyang bike. Maligya sa newspaper. First day, nakakwarta siya. Insya, sa 2 ka semana, makakwarta na yun ko makapalit yung iro. Nakatigom-tigom na gito ang bata og iro. Og kwarta para sa iro. Magkaigsunan ni tabo. Ato siya sa farm lot. Nakakita siya dito og paskin niya, dogs for sale. Siya, uy, naay baligya nga iro. Ni adto siya magkaigsunan sa farmer, nga na maligya siya, sir. Adto siya sa sir. Tinuod ni nga na maligya kag iro, sir. Isa nga, oh, gusto nga palit, isa sir, sutihan ta ka. Nagtigom dyan ko kwarta sir, na maligya kog newspaper. Kaya nga akong halin sir, akong ipalit og iro. And then naanak ko sir, asay may iro. Gitawag din sa farmer, iro! Magkaison ang mga itoy ng gawas o patkabuk. Very healthy ang mga itoy. Nagpaak-paak din sa iyang sanina, magkaisunan. Nagambak-ambak na yun, nagligid-ligid na yun. And siya, sir, I want to have 1 out of 4. Siya, okay, tagaan tayo ka, palitong na nimo. Isa, sige sir, mubayad ang siya magkaisunan na unsa man nga. Naiusa kay iro nga naglisod og lakaw kay twisted iyang leg. Ang duha gyud kay leg magkaigsunan ang atras. Ang iro, ang duha ra gyud niya mo'y giana niya nga di gi siya kalakaw nagkamang intaw na mga iro. Inang bata, sir, I want to buy that dog. Siya, what in the world that you want to buy that dog? Karong hapon gani, dad una ko na sa gawas, pusilo na ko na. Kay way mo palitan na, kay way pulos ng irwa. Dili na magsilbi, way mo palitan na. He said, sir, I want to buy that dog. Sir, I want to buy that dog. He said, why? Magagisunan, iyang gipataas ang iyang tiil, ang iyang kalsunis, iyang gipataas magagisunan o nakitaan sa farmer, yung bata dihay, na pulyo dihay siya, gikan pa sa gamay niya. Ang iyang legs magagisunan, gipulihan na dihay og metal. Gani sa pagbike niya, ini mapaghinahinay lang gina kay maglisod gani siya og pedal tungod kay ang iyahang tiil still na. You know, insya I want to buy that dog. Insya why? Insya because that dog needs somebody who can understand him. I like the story. Insya sir, ang iro, wanang hinahanglan niya, may na mo patay ka niya. Apa na ang iro sir, nang hinahanglan og tao, nga mo kasabot ka niya. Magkaigsunan, in the sorrows of life, in the disappointment of life, in the struggle of life, in the problems of life, I want to tell you that Jesus is here with you. Me, Pastor Lantaya, I don't need a God who will shout from heaven and say, Pastor Lantaya, obey. No! Magkaigsunan, what I need is a Savior who can understand me. A Savior who in Christ Jesus was also lonely. A Savior who in Christ Jesus was also persecuted. A Savior who in Christ Jesus, who also was hungry, who was also tired, and who was also agonizing for my sin and for your sin. I want a God who will carry me. Baba na ako magigsunan ng Pastor Lantaya. I know what you are going through. I know your depression. Pastor Lantaya, I know your sickness. And I have seen your tears. I know who you are. But do not forget
that I am here. A God that would understand your state. A God who can sympathize with your weaknesses. I want to have a God like Him. For we do not have a high priest who cannot sympathize with our weaknesses, but was in all points tempted as we are, yet without sin. Ang tambag, so let us therefore come boldly to the throne of grace, that we may obtain mercy and find grace to help in time of our need. Magkaigsunan, the world is bad, but God remains to be good. He is good because iyang gihatag iyang anak. Alang kanimo ug kanako, aron kita magkaigsunan, adunay kaluwasan. Are you in trouble today? Like this man? We could be praying, Lord, hindi na ako makaya ang akong problema. Ginoo, daw di na ginako matalikdan ang akong mga bisyo, akong pagpakasala, Ginoo. Are you struggling tonight? Just like, Lord, murag di na ginako makaya. Remember that you are still part of the battle of good and evil. But we are on the winning side. Ingon magkaigsunan sa Isaiah 41:10, fear not, for I am with you. Ayaw kahadlok, kaya ko magig-uban kanimo. Be not dismayed, for I am your God. Sige ni Jesus magkaigsunan, nagpakamatay, alang kanimo, alang kanako. If we take Him, we have life eternal. If we take Him, we have peace of mind. If we take Jesus, our broken hearted will be mended. If we take Jesus, magkaigsunan tonight, kamo nga nagapaminaw kanako karon. Wherever you are in the world, I know we are live in the whole world, magkaigsunan. Bisag asa ka sa kalibutan karon, I want to tell you that Jesus is for you. That Jesus is with you. And He will be with you for the rest of your life. Take Him. Dawata siya. Because if you take Him, magkaigsunan, you will have all. You will have all. Naisugilanon sa bata o gamahan. Nga, kaning bata o gamahan, nani sila'y kanabitang passion. Portahan sila, magapalit sila mga best paintings in the whole world. Best paintings in the whole world. Gikan sa China, gikan sa Spain, gikan sa Europe, pagkaigsunan, gikan din sa Philippines, kapalit po sila mga best painter na ito pagkaigsunan. Best paint, gikan sa ito mga best painter in the Philippines. Namalit sila. Ilang balay nagi museum sa tanan, collection nila. Puno-puno na gyud, ginaman sila yung kwarta. Pero ang ilang anak, obliged gyud nga mahimog sundalo sa ilang nasod. Naghimog isang sundalo, na sundalo siya. Apil siya gubat. Pag-apil gyud sa gubat karon, magkaigsunan iyang best friend nga sundalo. Gipusil pod. Pagpusil gyud, maigo man gyud giambakan niya, gipus niya, siya mo naigo sa ulo gyud. Namatay in town ang bata, ang anak. And you know what? Luoy kayo, ang amahan naghilak gyud. Ang iyang best friend nga mao gipus nga naluwas, he's an artist pero di siya maayo kay mo drawing. Ang gihimo ni magkaigsunan, nagdraw siya sa naong sa iyang barkada na nagluwas kaniya. Nag-drawing siya. And you know what? Kuman yung drawing, gihatag niya sa papa, sa maong friend niya nga namatay nga nagluwas siya kay drawing. Ang papa nga nakadawat, naghilak yun. Siya nga, I love my son. Thank you for painting the face of my son. Abi niya magkaigsunan, nalipay siya. Gibutang niya sa tunga-tunga niyang sa tanan niyang collection niya mga paintings all over the world. Gibutang niya sa tunga-tunga. Kaya gi-appreciate niya ang painting sa sundalo nga giluwas sa iyang anak. Nagkatigulang siya, hapit na siya mamatay magkaigsunan, naghimo siya will and testament. Ato siya sa lawyer, siya himo ikong will and testament. Gibutan niya siya nga pagmamatay ko, i-auction tanan nako nga mga paintings. Unya pag-auction gani, ang halin ihatag sa mga kabos. Magkaigsunan, namatay gid ang maong papa. Pagkamatay sa maong papa, sultihan ta mo, nagpatawag din og bidding ang maong doctor, ang maong lawyer. Pagpatawag magkaigsunan, adunay 120 ka mga bidders nga gusto gyud nga muapil sa bidding kay mupalit sa mga painting. And you know what? The bidding started.
ang nihimo magigsunan, nitindog ang mga lawyer ni siya nga, okay, the bidding would now start. Ang gihimo sa maong lawyer magigsunan, he took the picture of the son. Siya nga, this is the son of the owner who wants to buy this. Kinsa may mo bid ani. There was a long silence among the bidders. Kay wala agi gusto nga mo palit magigsunan. Ingin din siya nga, sige na, kinsa gusto mo palit aning painting. Iyang gitagan si history nga, kaning painting, gipaint ni siya sa sundalo, nga giluwas sa anak sa mga dato. Gipusilon ta siya, pero gipus niya, parang maluwas siya. And you know what? Mga kaisunan, there was a long silence among the bidders. Wagyoy ni palit. Last chance. Kinsa man ang mupalit ani. Kuha na po sa lawyer. Kinsa man ang mupalit aning painting sa anak sa mga dato. And no one cared. Hangtod ilang gardener na for many years, ilang gardener magkaisunan stood up and said, Sir, I want to buy that. Siya akong agalon. Gusto ko mupalit ani ang painting, sir. Kaya wa mo gi mupalit. I'll buy that. I will bid that for $5. Magkaisunan, gikuha sa lawyer, gihatag niya sa mong gardener. And the lawyer said, the bidding is over. Because it is stated in the will and testament that whoever takes the son takes it all. Tonight, magkaisunan, we have to take Jesus. We have to take Jesus and we will have all. If we take Him, all our problems will be gone. If we take Jesus, all our sorrows, our depression, our disappointment, even our tears would be gone. And we have victory over Jesus Christ. He died for you. He is the living gospel who died for you and for me and has given you life eternal. It is my prayer tonight that whatever is your life situation today, I believe that the world is bad, but God remains to be good. He is good. Nagpakamatay siya alang kanimo kanako. Naghatag ka nato kasiguruhan sa kaluwasan. Ug mopuyo kita sa langit na puyan ang iyang gisaad. Take Jesus in everything you have in life. May the Lord bless us tonight.